Mars! Yatis, bagong ligo na. Ay, syempre, maligo kita Mars, pati initas panahon ron Mars ay. Klaro kayo, bago kang release no. Kasi bagong release ay nga. Iundang nakuha ng isang linggong pag-ibig Mars ay. Iundang na lagi ko kay laliman ka ha. Diba, naamang ko ato'y asahan mo na lindi awlon. Katubang noon mga asahan mo sinimana na to. Iundang ko Mars kay ngano. Kung di ta kabayad ang atong mga kauban ipanabi ta. Awa ta kabayad. Maugod mo. Gani mo to ginahinayan gina ko Mars. Giundangan gina kong asahan mo. Unya mo to ning ang katong usa. Katong pag unsa to? Kulawi. Di ang akong kulawi akong gibilin. Gibilin sa nako ang kulawi kay kuan man nagkuan lagi ko sa insurance lagi Mars. Pero na-releasean juga ron. Wala lagi ko na-releasean lagi kato akong card. Tong card ba? Kapag yung card ano sa utang mo Mars? Katong card nako Mars. Ginahinayan po nako karon kay kanang kuan na ang giapos unta nako ato Mars ang insurance naman gid unta ang sa card Mars. Sakto sa Nindot ba ang card Mars kay inigrilis wa joy kaltas. Nindot ba sad ang asahan mo kay inigrilis wa man say kaltas. Kay bokas tong mga kauban Mars. tangan sa ka. Di kibaw ka na magrupo-grupo ta nya. Karon hinuon giusab nila patakaran dili na sila maggrupo-grupo Mars. Iya na. Ang kulawi na lang may naggrupo-grupo. Nga kasi ang paita sa ning kulawi Mars kay kanang ug di ta kabayad. Muari man diring mga kolektor ya matug man diri sa atong balay mutapad jud nato. Mutapad jud nato ba matug. Kulawi. Bisan ka na ako mong anak-anak na sa kolektor. Kana gyud ako ang kamanghuran anak ni sa kolektor kay mutapad ka manghuran. Tapad man matug. Nya ang ako ang card ang ako ang kuan usa ko lang tong undangan ang kulawin. Ayaw di ma. Ay madam. Aling ka sir. Sayo nga gud nimo sir. Ay. Ana mas maayom ganan sa iyo ma'am kadaghan pa kay tang agionon ba. Nya asa na maron ang ako ang dalhon nun ma'am kay ikaw ra bigid akong tuyo diri dapita ma'am Kabayad na layo. ka sa imong kulawi Mars. Ako ang rag. Naman ko. Ya layo man lahi man yang kolektor madam. Nya si ako may makolektor sa imuha assign man mi god. Kay diha didto na dapit nga side nasakop na siya didto sa place number 1 ba. Sa place 1 ba. Kanang sir kanang balik ka lang ko niya sir kay wa pa jud ko ri ikahatag nimo sir. Oy. Kay nagpaabot pala gitos padala sa akong bana sir. Nawa ko man nag-send diri og kuan kanang control number. Ay di sana mahimo ma'am di na gyud ko pwede nga mobalik pareho nya perting layo agad ninyo ha ma'am. Nya magsikog balik-balik diri ang mahitabo ani ma'am di magpaabot ang mag-send imong bana og kanang control number. Para na sa ko diri. Di na sa kumuli. Always man na nimong ginabuhat good sir kanang. Ano na sa ko diri ma'am. Ay kanang di pwede sir nga balikon lang ko nimo unya kay napa man jud kay siguro kolektahon dito sa kuan. Dili na ma'am kay Center. kap Sa ato ang center. Saba ka diri masundan ako nagkang kinamanghuran. marag ba marag. Nya sir kanang wara ba ko sad ang panihapon sir nya Okay lang. manihapon na sad ka diri. Kita mo kinananay ang god may problema na ang kinananay ta. Ito na adto ta dito so na kay maghuwat as control number sa send sa mong bana ba. Unya na lang sir kanang napa mo gud akong kumari sir magistorya sa amin mari pahulma lang sa kudihang bayad mari di. Ha? Naman pagkautang mo rin. Manang kagbayad dito sa imong kulawi nya magatang ni diri si sir good. O di man sa jud ko mauli kay layo na kay balik-balik dire. Kliningan lang tika unya mari bayran na tika. Sige. Are hapon ko. Pwede po doon. Kami na lang magtapad. Ay sir, maayo kay lukaton ko niya sir, pwede ra kuno og kamo lang. Sa magtapat sir niya. Nakabayad na ko karon sir ha. Naara na siya sir. Sige sir, salamat kay Mari, salamat kay Mari susulog ko yung langit Mari. Asa ko ba sa motor? Ako yung bayad, ako yung salban niya. Betul kay gapo masag ka.